Mga guys, nakapamilyar ba mo ani nga kanta kaning kanta nga binisaya ni siya nga kanta? Paminawar gud ninyo. Akong katukaron ha, paminawar ha. Gugma versus kwarta, magpili asa ka. Ito guys, ang kanta ni Max Urban. Gugma versus kwarta. Kung ikaw ang papilion, asa man ka? Sa gugma ka or sa kwarta? Ako pa nimo no? Kwarta na lang ka oy. Kay yasa man ang gugma kung wala kay uyab. Kung palagihon mo ang gugma kay sa kwarta, basig mamaslo ka. Ilaw sa kasing-kasing, nagmumlong ang gugma. Sa bulsang pita ka magburot sa kwarta, pagkiniasa ka.